Habla. Yo konita. Yo katane. Enggak kamu na ika. Ha? Kamu na ika? Kamu na ika? Imana ni stede? Norimono. どこの乗り物？ダンカンパークの近くの、Minami Jasko? Ang sundo ay ning abot na. Nami diri agi guys, insa na ay train ay nag-red. Diyan kita mo anang arrow guys. Kanang arrow kay gikan daw sa right ang train. Ay, gikan daw diri ang arrow ay padong sa left. So, kita. Bye. Musaka na na si Jaden, makagi na ang sakyanan. Kit ba? Natay dang basket guys, di ni basket o kuan ha kapajas. Basket ni para grocery kay padong mi maggrocery. Wa pa ni sod karon nun zato ning punon. Nami diri guys, iyon ay minami just ko mi maggrocery karon. With my mahiwagang basket, napuno jud taw. Nakapalit kog mangga guys. Unsa na ko diri sa Mr. Donuts guys, nagpaabot ko ng takuyog na queue kay gikan na sa ibabaw nag-rides. Ganina raman tanin si Ja before ko maggrocery gusto na mag Mr. Donuts nang giingnan nga inig human na laman nimo og rides kay para inig padong na laman uli ba kay para diretso na kay wa mi enough time. Padung na mi uli guys, mga unta og donuts. Traffic ay basta Sabado ug Domingo there's Japan guys, kay daghang sakdanan kay ting holiday man sa mga Hapon. Nakapalit ko og mangga guys. Ay mangga sa Japan nga ang price kay mahala. Ani hapon ta guys, mo ni ang mangga, piniritong isda, toyo og suka. Saka akiyo kay di man sa mukha og mangga. Itadakimasu. Wash your hands, ako. Haratte kita. Very good. Itadakimasu. Udulog-ulog. Kani guys, kay kang takoya ninja, duty pa man sila. Mga unta guys, magkilamot ko kay lami ang sauce. Mama. いつかね、外国やってね、今度のね、時ね、マックってね、フィリピンまで行って、ジャリービー、フィリピンの、Mga unta ninyo guys. フィリピンの、ハッピー行って、あとおへをもらって、で、ジャリビも行って、フィリピン行きたいの？ミマの家で、行きたい？ミマの家でまた帰って、ミマの家の道路の近くで投げて遊ぶやつ。Panahon daw ko na si Jamulig Pilipinas sa anyang lola. Picture niya kung okay ko na tala niya. Ni mamo ay tayo no? Philippines sumitay? So ko de sumitay? 今度ね、ママと一緒にとパパも行く。どっちがいい？日本、フィリピン？どこ住む？日本、フィリピン？一緒にフィリピン行って帰るの、飛行機で。フィリピンちょっとだけまた日本？フィリピンずっとは？やだ？フィリピン投げて遊んだりして。 Hindi daw siya mapunta sa Pilipinas ang dyan. Mabalik daw siya sa Japan. 次は、フィリピンに行って、ハッピーとザリビとアイス買って、アイス、それで、次は、 Mukhaan daw siya sa McDo, Jollibee. Ato ha? アイス、 Ice cream daw. Dirty ice cream? あとは、絵 Dirty ice 本。 cream? 外国の絵本。 Igo na yun, ha? Gohan tabete. Paano to gohan tabete? Ito kung ito yung tama na. Okay? Okay? Gusto mo? 鏡見てくる。ママ、パイナップルのつまが。 Ano? 痛い痛い。 Ito ate. Turiro yun sila. 本当だ。 Atong dilawan ang mangga guys kung worth it ba sa presyo. Perting mahala sa mangga diri guys. Mangga ni gikan sa Thailand. Itong dilawan ko. Lami, tamis.
Worth it ra ang presyo. Abi kung di tamis kay mahal ra ba ni. Dami guys, tamis ra. Mga kaon padlay og mangga diri guys, pero mga out pa ko na sa ko makapalit kay mahal man. Diyan mo na mo palit pa ko. Sige pa ko balik-balik ko na. Mo palit ba ka? Di. Basta mahal ang presyo guys, kay magunahon pa ko kung mapalit po ko di. Pero ganina nakakita po ko white strawberry, na may white strawberry. Kapalitan ko, hindi nagunahan ko ba? 1,500 yen man. Mahal sa daan. Uy, hindi pila ra ka buok. Wala naman ko ning palit oy kay mahal. Pero kung kakaanan jud ka adyo ko, bahala na ng presyo. Pero kung madadara ka ng murag mapugnan pa ang kaugalingan, kaya di ko mo palit. Kaya magunahon ako sa presyo ba, i-convert sa peso. Pero bintahan na naman ganin ni guys, karon kay sa una jud katong training pa ko guys, kay grabe. Kada palit na ba, kay magunahon ako, kada palit na kay hangi convert sa peso. Pero karon di na kaadyo, parang sana laman labi na ka ng mahal na jud kaadyo ba nga. Para itong strawberry, white strawberry nga pila ra ka buok niya. 1.5 adi lang ko mapalit eh. Mangga sa lang akong palitan kung kakanon na jud kadto ko ato balik ko lang to na. Sa una jud guys katong trainee pa ko guys kanang mga Starbucks inana. Maghunahuna pa jud ko guys akong i-convert una sa peso. Kay sayangan ko ba kay mahal ba dyan sa Pilipinas kung ang yen i-convert sa peso. Mahal ba dyan? Nung magsige pa ko kunahuna sa ko mapalit og di kakanon jud kadto di mapugnan ba kay mapalit jud ko. Bahala na ng presyo. Pero ganina ang strawberry, white strawberry, kaya napugnan pa man. Wala naman ko rin palit kay sunod na naman po to. Lami. Lami siya, tamis. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Panihapon na po mo.